Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo na sab kamong pagadapiton sa pagumatik sa taknang tulmanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may makapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpaluna na kamustag sa tagsa niyo ka mga lingkuranan. Ubano sab sa natagsa ka mga reduces aron sa ingon yana mo inyo magamit inyo karon sa pagtuon sa mga kamaturan nga mo igapagpadangat diya kaninyo mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati ninyo di sa Power Radio musugod kita alas 7 gabi bulong tanang tud sa alas 8 sa kagabion o sa Way Kurat Radio FM sa Balingasag mabati usab ang sugod sa alas 8 bulong tanang tud sa alas 9 sa kagabion o sa Radio Ultra magsugod ka na sa matag Domingo sa buntag alas 10 mulungtan hangtod sa alas 11 sa kabuntagon ug sa RPN Teleradio abati usab og makita sa television makita magsugod ka na sa alas 12 mulungtan hangtod sa launa sa kahaponon og sa Mindanao og sa Visayas area dunay 26 ka mga radio station di naa ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi ug ninigiyaw na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Jiggy Macarayo makig-uban sa pagtuon sa kamaturan aron ang muya tudya kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta usab ka mga kahigalan ug kaigsunan kani isog mga alagad sa kahanginan, Brother Lloyd Badera mo isa magigkauban kiyo inyo nining takna aron sa pagpadangat sa kamaturan. Ug karon og paila pang kauban pang mga ministro. Kumusta kanino mga kahigalan o kaigsunan? Kaniyo sa binyong alagad sa kahanginan, Brother Robert John Maturan ng Piedad, nga mausab nga makiguban kaninyo ninitak na aron sa pagtuon o paghatod kaniyo sa kamaturan. Ug magpaila pa ang ibang paministro. Kumusta kaninyo mga kahigalan o kaigsunan? Kaniyo sab si Brother Romira Macamos. Katambayaw yung sab karon sa paghatod kaninyo sa kamaturan aron makapadangat sa tao ngadto sa kaluwasan. Ug karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo magalaan mo igsunan kay malagad sa kanginan Evangelista Brother Jisrael Macarayo nga usang nga makiguban at na aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Ninigyo na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan usbo na to ginapangumusta na to ang tanan nga mga nagsunod sa atong programa sa Power Radio inguman sa Facebook sa YouTube maglantaw sa atong programa. Og nagpasalamat usab kita kanunay sa mga kaigsunan nga nagsuportar sa programa diri sa Power Radio sa Villanueva. Og ingon man ang atoa kanunay nga mga pagpasalamat sa nagsunod kanunay po sa atong programa aron sa ingon niana ilang mabati unsa adi ang stand sa PBCM. Labi na ning dagan nga sa panahon karon nga makuyaw tungod kay nagkapaka-importante sa tao nga ang masayod nga asa tadapita mulugar nga wasa tadapita nga pagtulunan din makuha nato ang kasiguruhan. Labi na niining kapanahonan nato karon Brad Jan, Brad Jisrael, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Rome. So nakasulat man sa Biblia, ingon ani ang nakapahayag tungod kay naagilatid sa Salmo 102 bersikulo 18 nga kinisulaton alang sa kaliwatan nga umalabot. Ug si Pablo sab nag-ingon sa iyang panahon sa Roma 15 bersikulo 4 nga bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kana para kanato. Sa ato pa kung nagsulat naigilatid o gisulat diya sa daang tugon gisulat na para sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. O sa diha nga nagsulat pud ang mga apostolis nga mauna siya ang naa sa Biblia nga nalangkom na diha nga bag-ong tugon kaysa wala pang atong Ginoong Kristo nga naa sa Biblia ang kasaysayan magisulat sa mga propeta mao man ang gitawag og daang tugon. Sa daang tugon og kanang gitawag og bag-ong tugon naa na diha gisulat madaang tugon uman og bag-ong tugon ang gisulat para kanato karon kung unsa may naa diha gisulat na para kanato karon para masayod ta sama pananglitan ang Dios ang iyang tingwang ang tanang mga tawo maluwas diha sa unang Timoteo kapitulo 2:3 ug 4 mao na nga niining atong kapanahonan karon sa atong pagsabahin sa pagwali nato sa dapit sa Espiritu Santo nagpamatuod ta kanunay sa dapit sa Espiritu Santo ug kita nasayod nga unsay mga gipasidaan sa Dios ug unsa ma para sa kaluwasan kana atong gipahibalo kanunay ngadto sa mga katawhan nagsunod sa atong programa ngano man daan pa sa panahon pa ni Noe si Noe magwawali pero si Noe sa diyang gipasidaan siya unsay dangatan sa kalibutan unsay kaluwasan unsaon niya pagluwas ang iyang pamilya unsay angay niya buhaton sa diyang gipasidaan sa Dios iyan ang gibuhat unsay prueba ni ana Brad Jisrael. Ang prueba na Brad Macarayo tong basahon diri sa nakasulat sa Hebrewanon kapitulo 11 bersikulo 7 gingon
Tungod sa pagtuon ni Noe sa napasidan-an siya sa Dios mahitungod sa wala pa mahitabo nga ningon mitagad sa pasidaan sa ug iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay tungod niini ang kalibutan iyang gihukman sa silot ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga sinuwi sa napasidan-an siya sa Dios sa mahitabo sa kalibutan gipasidan-an siya sa Dios mitagad siya sa pasidaan sa Dios. Bahin sa mahitabo nga sa kalibutan ug ang gipasidaan sa Dios kaniya nga ipabuhat og arka gituman gina og gibuhat gina ni Noe. Wala niya palabay sa pikas dunggan mo na mabasa sa ikaduhang Pedro 3 versikulo 5 nga giingon sa nakasulat diya sa balaang kasulatan nga si Noe magwawalis pagkamatarong. Og katong mga wala maluwas sa unang panahon mutong wala mutuo sa giwali ni Noe. Diya sa nakasulat sa ikaduhang Pedro 2 versikulo 5 ingon niya na ang atong mabasa sa nakasulat sa Biblia. Mao na nga sa balaang kasulatan kung ang Dios nagtinguha sa kaluwasan sa tao, dili man lang gud kay nga tubangon dinhi sa kalibutan katurang panahon sa lunop ni agi naman to. Naa pagilain pa nga gipasidaan sa atong Ginoo Kristo nga dakong kasakitan nga moabot dinhi sa kalibutan nga mao nay hinungdan ngano nga nakasulat sa unang Timoteo 2:3 ug 4 nga nagtinguha ang Dios nga ang tanang mga tawo maluwas asa dapita unsa panahon na. Kanang gipasidan sa atong Ginoo Kristo dakong kasakitan, Brad Rumi, naabag yun na sa nakasulat sa Biblia? Doon na gyud Brad Macrayo. Atong pag-pribahan kini karon dinhi sa nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 24 sa iyang bersikulo 21. Kayo niya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon. Wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon og dili na mahitabo pa. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw. Klaro sa gibasa. Unsay nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga dunay dakong kasakitan nga moabot nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan dili na pud ini sama sa panahon ni Noe nga lunop sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mao na nga kun unsay gilatid sa Biblia madaang tugon ka man mabag-ong tugon ka man basta kana gitagna og kana tumanunon matuman gina og walay pagasayloan bradyan. Doon na bagi pruiba nato ana bradyan nga atong mabasa sa Biblia. Doon na Gilbert Bacarayo. Ug ato ra nabasahon diri sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 18. Kaysa pagkatinuod, sultiyan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta. Walay bagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o sa katulpok niini hangtod ang tanan matuman. O busa sa nakasulat sa Biblia tinaw sa gibasa sa kauban nga ministro, Brother Jan, na basa nga walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Tumanon gid sa nakasulat sa balaang kasulatan. Tinaw, klaro ang atong nabasa sa nakasulat sa Biblia. Walay pagasayloan gikudlit man ang tagna. Hain ang gikudlit nga atong gibasa gitagaan atong pagtagad nini karong higayon na sa atong pagtuon. Unsa? Maunang dakong kasakitan. Unya gibasa ni Bradjan diya sa 5:18 sa Mateo, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman tumanon gid na musugot tag sa dili matubang kitag dakong kasakitan dinhi sa kalibutan. Busa importante nga masayran sa tao unsaon nato pagsalbar ang atong kaugalingon magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan tungod anang dakong kasakitan nga moabot. Ingon ana ang plastada karon Brad Jiggy atong tan-awon sa balaang kasulatan. Pag-abot sa dakong kasakitan kanang bahina nahisama gyapon na sa panahon sa pag-abot sa lunop nga ang mga tao puno sa pagpabayan-bayan, ang uban walay kasayuran, ang uban po dunay pagpabungol-bungol sa gipahibalo ni Noe nga kaluwasan nga katong panahon na maluwas ta pinaagig arka pero unsay gibuhat sa uban gipasulabi ang ilang material nga panginahanglan. Ang kaluwasan wala na malang nila dawata o wala hinuktuki ang gipahibalo ni Noe nga maluwas lang ta kung makasulod mo sa arka. Busa tabang mo buhat sa arka, sulod mo sa arka. Pero ang uban wala magpatalinghog. Hangtod ang resulta, pamilya ra gid ni Noe ang naluwas niadtong panahon na. Og sa nakasulat sa balaang kasulatan munay giingon nga maingon ana gyapon ang pag-abot sa dakong kasakitan magkinaunsa man ang dangatan sa kalibutan. Naa ba sa Biblia Brad Jiggy sama sa panahon ni Noe? Naagyod Brad Macarayog ang proiba niya na ato mabasa diri sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 36 to 39.
Apan mahitungod sa maong adlaw ug takna, walay usa nga nasayod bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak gawa sa amahan lamang. Maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe, mao man usab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Busa sa nakasulat sa Biblia, maingon sa mga adlaw ni Noe, maingon man usab unya, muabot man ang dakong kasakitan. Magkinaunsa ang dagan sa kalibutan. Ang mga tao sa una puno sa pagpabayan-bayan. Nagpabungol-bungol, ang uban sa unsa na lang ang naang una-unhaan nila buhaton. Wala naman lang ginila tagda ang ilang kasiguruhan unsay ilang dangatan sa kalibutan kung ibubo ang dakong kastigo sa Dios dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Pero alang sa mga alagad sa Dios sama ni Noe, ang iyang gibuhat nagwali siya. Gipahibalo niya ang kaluwasan nga mong arka. Pero gibalibaran ang iyang ang gitanyag sa Dios nga kaluwasan arka. Ang nahitabo nangalaglag sila pag abot sa lunop. May sama gyapon anak kung moabot mang dakong kasakitan. Nga wala pa may tabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan ang uban kun ang tao magpabungol-bungol. Sa kanunay natong gipahibalo, wala na kitay tulubagon, Brad Israel, Brad Jan, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Rumi, ni anak. Gipahibalo nato kanunay sa ere. Ingon ana nga sistema, wala nay panukmat ang tao, muabot man ang dagan sa panahon. Hinuon sa pagkakaroon ang panglantaw sa uban nga dili mga kauban nato ang kita dili gyud tinuod. Sige lang kay nalatid man na sa Philippine Constitution. Sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 do natay freedom of speech, do natay freedom of religion. Katungod na nga dili dawatan. Katungod nila na Brad Jan, Brad Israel, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Rumi nga ilang ayran ang atong wali, balibara nila. Ha? Pero inikabot sa finishing line unya diha na unya nato masukod unang atong napasakupan tinuod ba og dili ng ana nga sistema. Sa pagkakaron magsinabtanay lang ta nganuman tungod kay nagpadulong pa ta diha. Ug manaon niya nato masulayo og asa ang tinuod. Ingon ana nga sistema. Pero para ka nato kining PBC mao gi tinuod. Ha? Brad Jan, Brad Israel, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Rome. Kini mao mangani nga wa tay ko kaulaw nga pagwali. Sa relihiyon nga PBC nga ato napasakupan. O sa atong gila nga magtutudlo, Divine Master Tomas din Senior, gila natong Espiritu Santo, walay ko kaulaw na. Ato nang katungod. Kay natay freedom of religion. Naputay freedom of speech. Munang gibuhat na to, kanunay ta nagwali sa dinhi sa ere. Yun ana nga sistema. Karon atong tan-awon sa balaang kasulatan. Kanang dakong kasakitan sa dili pa moabot, may mga ilhanan ba nga gihatag ang atong Ginoong Kristo Brad Lloyd nga naa sa Biblia? Anagyod Brad Macarayo. O ato lang basahon ng prueba di sa nakasulat sa Mateo kapitulo 24, bersikulo 6 lapos na ngadto sa 8. Og makadungog kamog mga gubat og mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan. Ginahanglan gyud kani nga mahitabo. Apan dili pa kini mao ang katapusan, kay managubat ang nasod batok nasod og ang mga gingharian batok sa gingharian. Og mahitabo ang mga gutom og mga linog sa nagkalaing-laing dapit, kining tanan mao lamay sinugdanan sa mga kasakit. Busa, mahitabo sa di pa mahitabo ang dakong kasakitan nga moabot. Unsay-say sinatian sa tao, linog, mga gutom, mga gubat-gubat, mga panghitabo nga mga trahedya. Ingon ana tanan, basta mauna ang giingon sa atong Kristo, sinugdanan lang na sa kasakitan. Asa ang pinakakuyaw nga kasakitan, ang dakong kasakitan sa dili pa dunay mga linog, unya kon dito sa ang epicenter ana dito sa ilawom sa tubig sa dagat maunang mudalapog tsunami nga muna na makita nato matag karon ug unya ang masaksihan nato sa balita nga kuyaw nga atong lantawon nga maaninaw nato ba kung kita pa naa nang dapita kuyaw kayo unsa kahay atong bation ingon ana nga sistema na sa pagkakaron maayo pa na. Kay ang atong malantaw kato man dapita nga nahitabuan sa maong katalagman. Pero inikabot sa panahon tibuok kalibutan man. Munay kuyaw. Apil na gyud ta kay ni aman ta dinhi sa atong gipuy-an diri sa kalibutan. Ingon ana nga sistema wala nay lantaw-lantaw pa anang panahona. Ang kun atong lantawon ba kay pag-abot ana tanawa tong lunop sa una may gibilin ba gyud nga yuta nga wala sa lanapig tubig. Ang tanan gilapawan. Busa tanan hurot ni atong panahon na gawa sa gitiman-an na sa Dios nga maluwas katong gitanyag ng arka pag nakasakay adto ang tao luwas sila atong panahon na pero saon man nagi ayran Manila gibalibaran wala paminawa ang kanunay giwali ni Noe ni atong panahon na kay kun do na pay Facebook sa unang YouTube ma-search na to na
Ang pagwali ni Noe, ug na pa to rejustisyon sa una, may bawaan na to asa nga rejustisyon si Noe nagwali. Pero kay wala man. Nga ato Biblia na lang atong gibasa. Ingon ana ang sistema nga atong nabasa nga nakasulat sa Biblia na kung makapangutana ang uban sa kaugalingon, nano nagpamatuod man mo, bahin sa katalagman, unsay seguridad ninyo diya sa PBCM? Ang stand ninyo na sa Espiritu Santo, naabag da Espiritu Santo, naabay pagpangalagad, ang among tubag mauni. Daan pa sa unang panahon, diya sa kang David, Salmo 51, versikulo 10 ug 11, dunay nagningon si David, ayaw pagkuhao Dios ang Espiritu Santo gikan kanako. Og si Juan nga Bautista pod nag-ingon pod sa Lucas 3:16 nga ang musunod kanako siya ang mobautismo sa Espiritu Santo kalayo. Og ang musunod sa atong Ginoong Kristo diya sa Juan 1:29 si Kristo mana busa si Kristo nagsaad sa iya matinud-an buhat 1 bersikulo 8 nga magadawat mo gahom pagkunsara namo sa Espiritu Santo. Pagkunsad na mao na tong naa sa nakasulat sa buhat 2:1 ug 4 nga nipakita dayon nila ang dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo. Dito na nila nadawat ang Espiritu Santo. Napuno sila sa Espiritu Santo. Dito na nila nadawat ang gahom magisaad ni Kristo nga mao tong gisgutan ni Juan nga Bautista, ibautismo ni Kristo kaninyo Espiritu Santo og kalayo. Busa nagkahulugan ang kalayo og nagsimbolo kana og gahom. Nga nadawat nila, nganong padawaton sila sa gahom. Tungod kay para nga mubuhat sila silang buluhaton pag-ayo sa mga balatian o pagwali sa gingharian diya sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod bersikulo 2. Pero digi nakadawat man sila sa Espiritu Santo adlas Pentecostes. Hingpit ba tong pagdawat o dili? Dili gyud brad makarayo og ato lang basahon diri sa ikaduhang mga taga Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Sa to pa patinga ra gyud ito siya brad makarayo. Ug kun ato po na siyang basahon sa laing translation sa Dabok, gitawag na siya og first installment o pasiuna. Ato lang basahon ang Dabok sa 2 Corinthians chapter 1 verse 22. He has put his brand upon us, his mark of ownership, and given us his Holy Spirit in our hearts as guarantee that we belong to him. And as the first installment of all that He is going to give us. Sa to pa, siya nagpatik sa iyang marka dinhi kanato, marka sa iyang pagpanag-iya ug naghatag kanato og iyang Espiritu Santo dinhi sa sulod sa atong mga kasing-kasing nga maoy pagpasalig nga sakop kita niya ug mga pasiuna lamang kini sa iyang mga igahatag kanato. Busa ang Espiritu Santo ni kunsad sa mga apostoles niya tong tuig 33 AD. Pero katong ilan na dawatan patinga lang to first installment. Kay first installment do na pay musunod ana. Karon tan-awon ta. Hain ba ning musunod? Mo na atong susihon. Hain ba ang musunod nga gitawag og nga kining gitawag nga Espiritu Santo nga madawat na sad in ani nga sistema? Hain ba na Brad Israel? Ngano nagpamatuod ta sa dapit sa Espiritu Santo? Niya atong basahon brad makanayo sa Biblia sa Kristiyanong katilingban doon na sila gikausahan ang amahan ug anak. Diya atong mabasa sa Mateo kapitulo 6 sa iyang putnot giingon buot muhatag ang amahan sa iyang kabalaan ug kalipay sa iyang mga anak. Buot siya mabugkos nato sa iyang ngalan ano mahiusa taniya sa mga ang amahan ug anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Busa nagkahiusa ang amahan ug ang anak diha sa Espiritu Santo. Nganong nagkahiusa sila? Ang amahan ug ang anak diha sa Espiritu Santo. Nagkahiusa sila nga sa dili pa moabot ang dakong kasakitan. Kanang tulo sila raman ay sabot-sabot. Nagkahiusa sila nga ipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan para nga mapadad-an og kaluwasan din manluluwas diri sa kalibutan tungod kay doon na may moabot nga dakong kasakitan. Sa balaang kasulatan litra por litra ba Brad Lloyd nga mabasa nato nga ang Espiritu Santo manluluwas nga gisaad ni Kristo nga ipadala sa amahan dinhi sa kalibutan ug ang Espiritu Santo manluluwas. Litra por litra gyud nato ang mabasa Brad Makarayo nga ang Espiritu Santo manluluwas. Ani ang prueba? Basa na to ang The Passion Translation. So John chapter 14 verse 15 to 17 states that loving me empowers you to obey my commands, and I will ask the Father, and he will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and he will never leave you. The world won't receive him because they can see him or know him. But you know him intimately because he remains with you and he will live inside you. Kung sa ato pa, ang pagigugma kanako maghatag kanimo og gahom o pagtuman sa akong mga sugo. Ug ako mangayo sa amahan ug siya maghatag kaninyo og laing mangluluwas.
ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Busa. Bisag di natataman, Brad Makarayo. Ang Espiritu Santo manluluwas sa atong nabasa sa Biblia. Sa di pa mo abot ang dakong kasakitan, nagkayuos ang Ama ug Anak, ipadala ang Espiritu Santo dinhi sa kalibutan para nga dunay manluluwas sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug ang buhaton sa Espiritu Santo pag moabot sa kalibutan, mutudlo siya sa mga tao sa mga butang ug sa mga angay ipaabot sa Espiritu Santo nga iyang itudlo sa mga tao nga mudawat kaniya o giingon dayon nga atong Ginoong Kristo kapuli sa atong Ginoong Kristo may mabasa bata Brad Rumi nga nakasulat sa balaang kasulatan. Aduna gyud Brad Makarayo. Karon atong pagabasahon dinhi sa translation sa ang pulong sa Dios dinhi sa Juan sa iyang kapitulo 14 bersikulo 25 hangtod sa 26. Kining mga butanga sulti ko kaninyong daan samtang kauban pa ninyo ako apan kun makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa Amahan puli kanako siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo mo kana Brad Makarayo. Busa, ang Espiritu Santo day kapuli sa atong Ginoong Kristo. Mutudlo sa mga butang, mupahinumdom sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Kung may dakong kasakitan man, ipahinumdom sa Espiritu Santo pag abot niya dinhi sa kalibutan nga mao na ang gisulti sa atong Ginoong Kristo, tudloan po niya ang mga tao diin mo dawat kaniya sa mga butang. Unsa may angay nga dawaton, o unsa may angay gamiton, magkinaunsa man ang kalibutan moabot ang dakong kasakitan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, gipadala sa Amahan sa Anak ang Espiritu Santo sa kalibutan tungod para nga ang tao matudluan o mahatagan sa mga butang sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan ug ang Espiritu Santo gipadala para nga ang mga tao makapangalagad diya sa Espiritu Santo. Sa prueba ni ana Brad Israel. Niya atong basahon Brad Makarayo sa Roma Kapitulo 7 versikulo 6 giingon sa pagpahayag sumala sa atong mabasa. Ingon ini. Apan gipagawas na kita karon gikan sa kasuguan mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili ilalom sa karaang sinulat ug kalagdaan. Ang diha tay pag-alagad sa bag-ong kinabuhi sa espiritu Brad Makarayo gitin-aw ko na sa pulong sa Dios sa maura gyapon nga sitas nga kanang espiritu nga diha tay pagbag-o sa pag-alagad gitin-aw ka na nga Espiritu Santo ug diha tay pag-alagad Brad Makarayo. Niya apan karon Sa Roma 7:6 ang pulong sa Dios. Oo. Kay King James Version may gibasa mo ganiha. sa maura gyapon nga sitas giingon apan karon tungod sa atong pag-iusa sa kamatayon ni Kristo luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang paninghuaon day sa tao, gipadadaan ta og Espiritu Santo, giingog manluluwas diri sa kalibutan. Unya naay giingon din ang paningkamutan nato sa dili pa moabot ang dakong kasakitan, makapangalagad na ta sa Espiritu Santo ingon ana nga sistema. Kay may mga alagad ang Espiritu Santo. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Gipadadaan og ang manluluwas ang kalibutan ang gipadala Espiritu Santo. Pag moabot na, siyempre mga muyo ta sa Ginoo. So ikaw nga nag-alagad sa Espiritu Santo, mga muyo ka diha sa Espiritu Santo. May mabasa pagita litra por litra Brajigi ang pag-ampo, na pag-ampo nga mapahinungod sa Espiritu Santo. Naagid tayo mabasa Brad Makarayo litra por litra gyud atong mabasa diri sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan man nagtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinhuan. Pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa, magkinaunsa man ang kalibutan, moabot man ang dakong kasakitan, paningkamuti lang nga nakapangalagad ka sa Espiritu Santo. Paningkamuti lang nga duna kay pag-ampo diha nga ipahinungod sa Espiritu Santo. Sa atong nabasa sa Biblia kay Espiritu Santo gipadala dinhi sa kalibutan nga manluluwas. Litra por litra nabasa nato kaniya sa The Passion John chapter nga 14 verse 15 to 17. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon brad Jan, atong susihon sa nakasulat sa Biblia. Muabot man ang dakong kasakitan, ang paningkamutan lang sa tao nakapangalagad ka sa Espiritu Santo. Nagampo ka diya sa Espiritu Santo. Doon na bagyod tayo mabasa sa Biblia nga ang Espiritu Santo
Muabot man ang kaning kadakong kasakitan, ang katubsanan ug kasiguruhan na abagyod sa Espiritu Santo, Brad Jan, mabasa bagyod sa Biblia. Nagid Brad Makarayo, ug ato ra nang basahon diri sa mga taga Efeso kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pag sakita ang Espiritu Santo sa Dios. Nikinsag gitimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa tinaw, klaro, nga gibasa sa kaubang ministro, Brother Jan. Sa atong nabasa sa Biblia, nga giingon nga ang Espiritu Santo patik. Dili gani pasakit ang Espiritu Santo, nikinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Ang gibasa ni Brad Jan, Brad Israel, ang King James Version man, pagtubos ang giingon. Diya sa ubang translasyon, giyon sana ng pagtubos, pagsulti. Kanang pagtubos diri sa Biblia ang Katoliko, Brad Makarayo, nga mao gyapon nga sitas nga basa sa tong kauban nga ministro, pagluwas na Brad Makarayo. Giingon na diri sa Efeso 4:30, giingon, ag ayaw ninyo pagsugba ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik diha kaninyo, ilahanan nga kamo iya og garantiya nga maabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Busa sa nakasulat sa Biblia, tinaw nga naa diha nga ang Espiritu Santo gipatikan ang tao, daan ka na bang gitiman-an? Muabot man ang dakong kasakitan, gitiman-an ka na. Gitimbrihan ka na alang sa kaluwasan, nga ang timbre naa sa Espiritu Santo. Nakapangalagad ka, natimbrihan ka. Muabot man ang dakong kasakitan alang sa katubsanan, og unsa sa kaluwasan, ang timbre sa Espiritu Santo. Paninguhaon na to sa di pa maabot, matiman-an ka, matimbrihan ka sa Espiritu Santo. Matimbrihan ka sa Dios para makalingkawas ka pag-abot sa dakong kasakitan. Sa unsang paagi nga matimbrihan ang ang mga tao sa timbre sa Espiritu Santo, Brad Lloyd. Pinagi sa mayong balita, wali nga Espiritu Santo, Brad Makarayo. Maayong balita, unsay prueba? Ano yung prueba? Basa na to sa nakasulat sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Giingon, pinaagi kaniya kamuusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita may tungod sa pagluwas kaninyo ug sa nagpanoon na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa maayong balita di ay alang sa kaluwasan nga kung mutuo ang tao matimbrihan sila. Maayong balita ang gihisgutan. Unsang matanga sa maayong balita, Brad Israel, nga pinaagi sa maayong balita, matimbrihan ang tao alang sa kaluwasan, alang sa katubsanan, muabot man ang dakong kasakitan. Balita ka na nga Espiritu Santo, Brad Makarayo, o wali nga Espiritu Santo, Brad Makarayo. Niyang pruiba itong basahon sa nakasulat sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 12, giingon, ug kanila gipadayag nga dili silang kaugalingon kun dili kaninyo nga nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo kaninyo pinaagi sa mga tawo nga naggawali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manlunda nga ngandoy sa pagsudong. Sa walay ka kukuulaw, Brad Makarayo, ang katumanan niining nagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo, kita nga mga ministro sa pagtulon ang PBCM, ipangunahan sa tong Executive Vice President ug uban sa mga misyonaryo ug misyonarya. Executive Vice President nga mao si Reverend Charlie Eugenio. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan mo nang gitinaw. Giklaro sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Nana, tinaw. Busa sa atong nabasa sa Biblia, walay ko kaulaw. Muna nga kitay katumanan, Brad Israel, Brad Jan, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Romy, walay ko kaulaw. Ang atong pagwali naa sa dapit sa Espiritu Santo. Muning among giingon, ang stand na mo naa sa dapit sa Espiritu Santo. Nganong kini kanunay ang among ipahibalo sa ere? Tungod kay kami ang katumanan sa mga nagwali sa Espiritu Santo. So kami mao ang mupamatuod ang mga ministro sa PBCM bahin sa kaluwasan, magkinaunsa man ang kalibutan, bahin sa timbre sa Espiritu Santo, alag sa adlaw nga muabot ang dakong kasakitan. Wala pa ta mususi, Brad Jan, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Gisrael, Brad Rome, unsa ang dakong kasakitan nga gipasabot. Gisusi pa nato sa unsang paagi ato na sang isunod. Sa unsang paagi ngano nga ang tao matimbrihan ka sa Espiritu Santo, importante. Asa mabutang ang timbre sa Espiritu Santo? Ang tubag nasa iyang salabutan o sa iyang kasing-kasing. Sa unsang paagi pagpangutan-on mi, kamo man kay katumanan nga nagwali sa mga ministro sa BCM, sa wali sa Espiritu Santo, ang pangutana. Sa unsang paagi matimbrihan ang tao sa Espiritu Santo? Ang tubag gibasa na namo. Pinaagi sa maayong balita,
sa Espiritu Santo. Epeso 1:13, 1 Pedro 1:12. Pag mutuo ka sa wali na mo, natimbrihan ka sa Dios. Diya sa unahuna mo og kasing-kasing kay mituo ka man nga pag-abot sa dakong kasakitan masalbar ta pag nangalagad ta sa Espiritu Santo. Nganang nga sistema. Mo nang among pagigbisog, mo nang among pagwali sa stand naa sa Espiritu Santo. Brad Rome, litra por litra bagyon mabasa nga mismo pa ang Espiritu Santo nagpahayag nga diya sa unahuna og kasing-kasing masulat ang iyang timbre. Ato lang pagkabasahon, Brad Makarayo, ang nakasulat sa Hebreanon sa iyang kapitulo 10, versikulo 15 hangtod sa 16. Ug ang Espiritu Santo usab nagapahimatuod kanato kay tapos siya makaingon kini mao nga akong pagigsaad nga akong pagahimuon uban kanila tapos niadtong mga adlaw nagaingon ang Ginoo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga diha ibutang matod pa sa Espiritu Santo isulat dias kasing-kasing og sa salabutan. Asa mang salabutan sa tao, di ba, naa sa atong ulo, nasa atong agtang. Busa asa man mahimutang ang timbre sa Dios alang sa kaluwasan. Magkinaunsa man ang dagan dinhi sa kalibutan. Paglaglag sa kakahuyan og mga butang og sa mga tao nga niya sa ibabaw sa naong sayuta pag-abot sa dakong kasakitan. Paningkamuti lang gyud nga naa kanimo ang timbre sa Dios nga Espiritu Santo diha sa salabutan nga naa sa agtang. Unsay prueba ni ana, Brad Jiggy, natong sosyo nakasulat sa Biblia. Ang prueba ni ana Brad Makarayo ato lang basahon sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 1 paingon sa 3. Tapos niini nakita ko ang upat ka manulunda nga nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta ug na nagpugong sa upat ka hangin sa yuta. Aron walay hangin nga musuyop sa yuta o sa dagat. Walay o sa, hangin nga muhuyop. Muhuyop sa yuta o sa dagat o bisan unsa nga kahoy unya nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa buhi nga Dios ug sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta ug sa dagat nga nag-ingon kanila. Ayaw sa ninyo pagdagmali ang yuta o ang dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa Dios amo ng katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Busa gitin-aw sa gibasa sa nakasulat sa Biblia giingon ayaw sa ninyo pagdagmali. Ang tanaman o ang dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diha sa ilang agtang. Pangutana. Unsang timbriha? Timbres Espiritu Santo. Kinsa man ang nagwali sa timbre sa Espiritu Santo? Mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Busa sa dili pa moabot ang dakong kasakitan pagpangdagmal diri sa ibabaw sa naong sa yuta. Moabot ng kasakitan. Naguna ang pagpamatuod o pagtimbre. Sa unsang pagi pagtimbre? Wali nga Espiritu Santo. Ayaw sa ninyo pagdagmali ang tanaman o ang dagat o kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diya sa ilang agtang. Sa ilang gisinggitan, ang upat ka mga manulunda nga nagpugong sa upat ka hangin parang walay hangin nga muhuyop sa yuta sa atong nabasa sa Biblia. Pag abot ni anang panahona, nasusita naman ang timbre, mao ang timbre sa Espiritu Santo. Pag wala ka sa timbre sa Espiritu Santo diha sa imong agtang, diha sa imong salabutan, disgrasya gyud ka, musugot kag sa dili pag-abot sa dakong pagpangdagmal sa ibabaw sa naong sa yuta kanang dakong kasakitan. Naabay prueba sa Biblia na Brad Lloyd. Naanagil Brad Makarayo. Basahan na itong prueba doon sa nakasulat sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 3 lapos nga sa 4. Og gikan sa aso nanggula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta og kini sila gihatagan og gahom, maingon nga gahom sa mga tanga sa yuta. Ug sila gipinahan niya dili nila pagdagmalan ang tanaman o yuta o bisan unsang lunhaw nga nagtubo o bisan unsang kahoy kundi ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Busa sa nakasulat sa Biblia tin-aw nga dunay nakasulat sa balaang kasulatan nga giingon nga gikan sa aso ng gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta. Og kini sila gihatagan og kagahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta. O gipinahan sila nga dili pagdagmalan ang tanaman o ang dagat o kakoyan, kundili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios sa ilang agtang. Nihugpa ang dulon diri sa ibabaw sa naong sa yuta.
murag mga dulon sa atong nabasa sa Biblia. Kung atong lantawon, gikan sa aso ng gula ang mga dulon. Unsa kay makita nato sa ibabaw inig-abot anang panahona. Ang dagmalan, mahiagom ang mga tao nga walay timbre sa Dios diya sa ilang agtang. Sa unsang paagi matimbrihan ka, pinaagis pagwali sa Espiritu Santo. Ang problema lang karon kung balibaran sa tao mo, may giingon. Panahon ni Noe, wala nila tagdang giwali ni Noe nga ang kaluwasan arka karon pod ang atong pakigbisog nagwali ta sa Espiritu Santo parang katimbrihan ang tao alang sa kaluwasan muabot ang pagpangdagmal sa yuta. Brad Jisrael, Brad Jan, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Rumi. Mao na ang ato karon nga dala ni ining kagabihon karon para ang tao wala na sila'y ikapaningil. Nato nga mga ministro inig-abot sa tukmang panahon. Karon atong susihon. Literal bang mga dulon ang muhugpa sa ibabaw sa naong sayuta? Ang tubag dili unsay prueba na Brad Israel? Dili gid Brad Makarayo, gihulagwan na po daw nga mga kabayo. Niatong basahon res nakasulat sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 7 lapustas 8 gingon, sa ilang panagway ang mga dulon nga daw mga kabayo nga andam alang sa gubat, sa ilang ulo dihay mga purong-purong nga bulawan, ang ilang naong ingon sa naong sa tao, ang ilang buhok ingon sa buhok sa babae ug ang ilang ngipon ingon sa mga ngipon sa liyos. Busa sa nakasulat sa Biblia nga giingon din sila may mga hingbis nga makutamaya nga may bulok sa kalayo ang puthaw. Giingon og ang hinadyong sa ilang mga pako daw kagahob sa daghang mga karo og mga kabayo nga nagpanalagan ngadtos panggubatan. Busa sa nakasulat sa Biblia gitin-aw nga sa nakasulat sa Biblia pagipadayon sa bersikulo 9 nga gitinaw na nga naay nakasulat diha nga ang mga dulon dili literal nga dulon tungod kay murag dagway tao di pod literal pod makakita nga ko ano niya murag mga kabayo unya mga kabayo po dunay pako asa ka kitag kabayo nga dunay pako di gina literal nga kabayo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan unya unsa may naa nga makita ni ana ni anang gisgutan nga gisgutan pag-abot ni anang giingon nga muhugpa ang mga dulon nga gihulagway daw mga kabayo unya dunay mga pako. Ang tubag ni ana pabor ko naman ang Biblia ako lay basa. Diri sa nakasulat dinhi na pod sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 13 hangtod 17. Unya ay kaunom nga manulunda mihuyop sa iyang trompeta ug gikan sa upat ka mga sungay-sungay sa bulawang halaran nga diha sa atubangan sa Dios nga nakita ko ang usa ka nabati ko ang usa ka tingog unsa day giingon dayon nga nag-ingon sa ikaunom nga manulunda nga may trompeta buhii ang upat ka mga manulunda nga gigapos didto sa dakong suba sa Euphrates o gibuhian ang upat ka mga manulunda nga giandam alang sa takna o sa adlaw sa bulan o sa tuig sa pagpamatay sa ikatulo ka bahin sa mga tao. Ang gidaghanon sa mga kasundaluhan nga nanagkabayo mga kabayo na gingon dayon kaduha pilua ang napulo kalibo ka mga napulo kalibo nabatian ko ang ilang gidaghanon ug mao kini ang dagway sa mga kabayo nga nakita ko sa akong panan-awon ang mga nanagkabayo kanila na nagsulob og mga kutamaya nga may bulok sa kalayo asopre ug gikan sa baba ng gula ang kalayo aso og asupre. Sa nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan katong mga kabayo ang sakay mga kasundaluhan og diha sa ilang mga diha sa mga kabayo nga ang nagsakay mga kasundaluhan manggula ang kalayo aso og asupre sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pag-abot ana ang mabiktima ang mga kakahuyan, ang nia sa ibabaw sa naong sayuta, ug ang mga tao nga walay timbre sa Dios nga Espiritu Santo diha sa ilang agtang naa sa Pinadayag 9:3 ug 4 gibasa ni Brad Lloyd kaganiha. Musugot ang tao sa dili. Mao na nga wala nay nakuwang kanamo muabot man ang dakong kasakitan giwali na nato o gipadaygan nato sila ni anang tanan sa atong nabasa nga nagkasulat sa Biblia. Nausosyon sa nato pag-una, dunay upat ka mga manulunda nga nagpugong sa hangin, parang way hangin nga muhuyop sa yuta. Susiyon sa nato, unsa ning upat ka mga manulunda? Mukuha ta diha sa Biblia, sampol. Unsa ba ang gitawag nga gibuhat sa Dios, nga gitawag og manulunda kay para mapruibahan nato unsa ning upat ka mga manulunda nga nagpugong sa upat ka hangin sa yuta? Ang tubag niya, mukuha tag sampol.
Unsay giingon sa nakasulat sa Biblia, dunay mga sinugo sa Dios nga naa sa nasod. Unsay prueba ni ana Brad Israel? Ato na lang, pabor ko na ang Biblia. Basahon ako diri sa nakasulat. Brad Jige, tanaw na to ang nakasulat sa balaang kasulatan. Asa ang nakasulat sa Biblia nga dunay sinugo sa nasod? Ato nang basahon diri sa Isaias kapitulo 14 bersikulo 32. Busa unsa man unya itubag niya sa mga sinugo sa nasod nga gitukod ni Jehova ang Sion, ug kaniya ang ginasakit sa iyang katawuhan anha mo dangop. Busa sa nakasulat sa Biblia dunay sinugo sa giingon sa pagpahayag unsa man sa gibasa ni Brad Jiggy giingon busa unsa man unyay itubag niya sa mga sinugo sa nasod. Duna di ay mga sinugo nga naa sa nasod sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Hain man ning sinugo diya sa nasod. Mao ni sila ang mukuman, mumando sa mga kasundaluhan nga gitawag mga sinugo nga naa sa nasod. Unsay prueba ni ana Brad Rumi kun atong susyo nakasulat sa Biblia? Ang prueba niya na Brad Macarayo atong pagbasahon din siya nakasulat sa Jeremias sa iyang kapitulo 49 bersikulo 14. Ako nakadungog og mga balita gikan kang Jehova og usa ka sinugo nga gipadala ngadto sa mga nasod nga nag-ingon managtigom kamo o muadto kamo batok kaniya o manindog sa panggubatan. Busa sa nakasulat sa Biblia doon na day sinugo sa Jehova, doon ay sinugo ang Dios diya sa nasod. Mao na sila'y mumando og doon ay managpanindog dayon sa panggubatan. Kinsa sila ang mumando sa mga nga naa sa giingon sa nga bahin sa mga giingon managpanindog ngadto sa panggubatan. Mao kana ang gitawag nga presidente nga maoy pangulo labaw sa tanan nga mga armadong kusog o mga kasundaluhan nga anaa sa maongan nasod. Ngano tungod kay ang presidente gitawag nag-commander in chief. Busa ingon ni ana ang sistema. Busa commander in chief nagkahulugan kana og mga presidente sa nagkalain-lain nga mga kanasuran. Muna ang sistema o plastada. Busa mukuha tag sampol nga doon na bagyo di ay pila ba kamatang ang manulunda kay sa gibasa Brad Lloyd dito pinadayag kaganiya sa gibasa ni Brad Jiggy naas nakasulat upat ka manulunda ang gisgutan unya nagkuha tag sampol nga unsa nang upat ka manulunda nag-iming na ta sa mga presidente nga naa sa nagkalain-lain nga mga nasod commander in chief karon atong lantawon Brad Jiggy tan-awon ta Brad Lloyd pila ba kamatang di ay kung magisgot ang manulunda pila ba kamatang ang manulunda espirituhanon rabas kahimtang Dili gyud Brad Macarayo. Duha na siya kamatang Brad Macarayo. Espirituhanon sa kahimtang ug espirituhanon nga adunay lawas nga unod ug bukog. Ani atong prueba basahan nato ang The Holy Bible containing the Old and New Testaments, authorized King James Version with explanatory notes and cross references to the standard works of the Church of Christ of Latter-day Saints, published by the Church of Christ of Latter-day Saints in Salt Lake City, Utah, USA in 1979. With Bible Dictionary, page 608, states that angels, these are the messengers of the Lord and spoken of in the epistles to the Hebrews as ministering spirits. In accordance with Hebrews chapter 1 verse 14, we learn from later-day revelation that there are two classes of heavenly beings who ministers for the Lord. Those who are spirits and those who have bodies of flesh and bones. Kung sa ato pa, kung sa Cebuano nga paghubad, mga anghel, kini sila ang mga sinugo sa Ginoo og gisgutan diha sa mga sinulat ngadto sa mga Hebreyohanon nga espirituhanong sinugo. Sumala sa nasulat sa Hebreyohanon kapitulo 1 bersikulo 14, nasayra nato gikan sa kahulhiang adlaw nga pagpadayag nga adunay duha ka matang sa langitnong binuhat nga nag-alagad sa Ginoo. Kadtong mga espirituhanon ug kadtong adunay mga lawas nga unod ug bukog. Busa duha ka matang manulunda o anghel. Dunay manulunda nga walay unod ug bukog, doon na po'y mga manulunda gitawag yapon pero dunay unod ug bukog. Mga sinugo sila. Busa nagkahulugan day na nga upat ka mga manulunda, mga sinugo day na sila nga gipahimutang sa Dios naa nga mangulo diha sa nasod. Ingon ana nga sistema.
Mao nang pagtudlo ni Master kanato, ingon ana ra sistema mokuha sa tag sample. Diya sa Biblia pagbasahon nimo ang Mateo kapitulo 11, bersikulo 11 hangtod bersikulo 15 si Juan nga Bautista taos kahimtang pero gitawag siya og manulunda. Sa unang hubad sa King James Version 1938 edisyon nga ang pinadaya gitawag bugna ug ang Santiago gitawag og Jacobo. Si Juan nga Bautista giingon sa atong Ginoong Kristo nga manulunda. Pero tao sa kahimtang si Juan nga Bautista pero gitawag siya manulunda. Busa, ingon ni ana ang sistema sa pagtudlo ni Master, kanang upat ka mga manulunda nga nagpugong sa upat ka hangin, nga inigbuhi ana, dagmala na, ang niya sa ibabaw sa naong sayuta, nga madisgrasya ang tao pagkawa kay timbre sa Espiritu Santo, diya sa imong agtang, nagkahulugan nag mga presidente, o kanang upat ka mga manulunda, mao kanang nagatbang, nga pursado sa natad sa kahimanan sa pagpanggubat, unsaman. Unang-una, ang kaatbang, naadya ang Amerika, o ang Britanya ang iyang kakampi. Sa pagtudlo ni Master na, o sa kaatbang niya, mauna na ang China o ang Russia. Ingon ana nga sistema. Nag-atbang na, equal na sila sa kaimanan sa panggubat. Buti pasabot, kontrolon sa, nga di pa buhian, di pa muulbo ang giingon. Nga ilang gipugngan na gitawag hangin, nga inigbuhi anang hangina, dagmala na ang ania sa ibabaw sa naong sayuta, ug mahiagom ang mga tao nga way timbre sa Dios, nga Espiritu Santo diya sa ilang mga agtang. Ingon ana ang atong nabasa sa Biblia, unsa mang hangin nga gikuptan nila. Ang tubag kung unsang hangin, nagkahulugan kana og gubat. Nagkahulugan kana nga manggawas na dayon tong mga giulagway sa Biblia nga mga dulon nga daw kabayo nga gisaktian sa mga kasundaluhan. Nias nakasulat, ako nalay basa, pabor nako sa Jeremias kapitulo 4 bersikulo 11 ug 12, kama 19:20. Niadtong panahona igaingon ni ining katawhan og sa Jerusalem. Ang usa ka mainit nga hangin gikan sa mga walay sulod nga kay tas-an didto sa kamingawan ngadto sa anak nga babae sa akong katawan dili sa pagtahop ni sa paglinis. Ang usa ka makusog nga hangin, no nanaw, gikan ni ining mga dapita mo abot tungod kanako karon mamulong usab ako paghukom bato kanila. Literal bang hangin? Ang tubag dili kay init nga hangin nga muhuyop. Pag literal nga hangin pag muhuyop na bugnaw man na. Unya og literal pong hangin og kusog kaayo og daot-daot ang panahon ang dadon ulan ang dala ana. Pero kining hangina pag buabot ang dala ani dili ulan kun dili init nga hangin na unya giingon dayon ang dala ani mao tong mga karo og mga kabayo nga sa gigulagway sa pinadayag mao tong sakyan sa mga kasundaluhan. Bersikulo 13. Ania karon siya mo ani ingon sa mga panganod ug ang iyang mga karo may samas alimpulos ug ang iyang mga kabayo matulin kay sa agila. Alaot kita kay kita mga gunob. Busa ang dalaan ng mainit nga hangin di ay nga gikoptan sa upat ka mga manulunda. Pagbuhi ana ang dala ana mao na ning mga karo. Unsa na mga karo? May samas alimpulos unsa man na? Mga tangke di gira ba? Nga ang sumbuhan kun asa ang rumbo nga igon. Sa mga bala anak gatuyok-tuyok ang buka anak. Ug ang dala pagyud unsa mga kabayo nga matulin pa kay sa agilaman lupad. Pagbasahon na sa referensya o sa kalibro gitawag World History by Buax Luzon og ni Anderson, page 478 gitawag nag-aerial cavalry. Mga eroplanong igugubat. Ang gitawag og kabayo nga gisakyan sa mga kasundaluhan. Maunang mudagmal diris ibabaw sa yuta. Mo tatong giulagway pinadayag ganiha. 9 bersikulo 15 13 hangtod bersikulo 17 nga giingon nga nanggula gikan kanila diha ang aso kalayog asok-aso pre tanawa gani ang mga kanang makita sa video nga mo strike na ang mga eroplanong muhulog sa bomba pagdagpak sa yuta ulbo ang aso. Muna nang giingon aso og asupre og kalayo nga makita diha. Pag abot ni anak nga mandagmal na nganong alaota sa usa ka pagpamilok dagko mang gambalay og dagko mang establisimento, concrete nga balay, concrete nga building, pag mahagsaan kas mga bomba nga atak-atak og ihulog ni anang mga eroplanong igugubat nga gimanihos kasundaluhan sa usa ka pagpamilok daw tabil nga mga lumpag ang ania sa ibabaw sa naong sayuta. Nabay pruiba? Ang gibasa ko kapitulo 4 man 11 hangtod 13 basahon ko ang 19:20 ingon ini ang nakasulat sa balaang kasulatan.
Giingon, ang akong kagool gisakitan kayo ako sa akong kasing-kasing nagubot sa sulod nako. Dili ko nakapunggan ang kalinaw tungod kay ikaw nakadungog ko o kalag ko sa tingog sa trompeta ang pagpagubok alang sa gubat. Pagkalumpag ibabaw sa pagkalumpag maoy gisinggit kay ang akong mga kay ang yuta akan tibok nga yuta nalaglag og sa kalit ang akong mga balong-balong nangalumpag og ang akong mga tabil. Sa usa lamang kagutlo, tabi lang ha. Usa ka gutlo pagpamilok. Tanawa ganito natabo sa Rusya o sa Ukraine. Pag naadya madagpakan, usa ka pagpamilok, paghagsa sa bomba, was out, guba, lumpag ang building. Ingon ana ka kuyaw. Pag abot sa panahon, busa paningkamutan tako ng atong Jesucristo pasultiyon, dakong kasakitan, wala pa mahitabo dinis kalibutan ug pag abot ana, mao na ng plano sa Dios nga laglago na punya ang tanang butang niya sa yuta. Mao na. Apil ang mga tao ang mga isda. Unsay prueba ni ana, Brajigi? Ang prueba niya na Brad Makarayo ato lang basahon sa Soponias kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3. Akong pagaut-uton sa hingpit gayod ang tanang mga butang gikan sa naong sayuta nagaingon si Jehova. Akong pagaut-uton ang tao ang mananap, akong pagaut-uton ang mga langgam sa kalangitan ug ang mga isda sa dagat ug ang mga kapangdulanan sa mga dautan ug akong pagaputlon ang tao gikan sa naong sayuta nagaingon si Jehova. Busa tinaw. Apil ang isda, apektado pa. Nya nang dakong kasakitan anang paglaglag. Pagpangdagmal sa ibabaw sa naong sayuta. Unya giingon nga pagapuohon niya ang tanang butang mananap ug hangtod sa mga tao. Pero ang tingwa sa Dios ng tanang tao maluwas, napay giingon ayaw sa ninyo buhii ang gubat samtang dili pa matimbrihan namo ang mga tao, mga alagad sa Dios sa timbre nga Dios nga Espiritu Santo diha sa ilang agtang para nga dili mahiagom pag-abot anang gitawag nga pagpangdagmal, pagitawag nga pagpuo sa Dios sa mga tao diri sa ibabaw sa naong sayuta pag-ut-ut. Sa atong nabasa, bradyan dinhi nata ato ng susihon. Kining dakong kalaglagan, unsay mahitabo sa yuta? Unang-una, mahimong walay sulod ang yuta, o ang makapahimong walay sulod sa yuta, mauning makapalaglag. Unsay makapalaglag sa yuta, makapahimong walay sulod, mauning tunglo nga musunog sa yuta. O ang mahiagom ani, ang mga tao nga nagkasala, o ang mga tao nga walay timbre sa Dios diya silang agtang. Nabasa ta naman, nga giingon nga, ang mahiagom, ang mga tao lang nga walay timbre sa Dios diya silang agtang. Pinadayag 9, 3 o 4. Unsang timbre ha? Timbre sa Espiritu Santo. Pag wala ka sa timbre sa Espiritu Santo, muna giingon, unsaon taman Biblia, pag mutuo ang tao, ug sa dili nato, Brad Jisrael, Brad Jan, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Rumi, ilan ang katungod. Pero, huna-hunaas makadaghan, nagsulti mi, nasa Biblia. Busa ang wala na nila dawata, ang gitanyag nga naas Biblia. Igo lang tang nagbasa ana. O, karon Brad Jan, atong tanawon. Naabagay mabasa sa Biblia nga ang kalaglagan maugyod ang tunglo o ang yuta pag-abot ana mahimong walay sulod. Mabasa ba gyud sa Biblia, Brad Jan? Mabasa gyud Brad Makarayo. Ug ato ra pagbasahon diri sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6. Ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayod ug pagalaglagod gayod. Kay si Yuba mao inisulti nining pulunga. Tungod niini, ang tunglo mao'y lamoy sa yuta. Ug sila na nagpuyo sulod niya ng hingkaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta na nangasunog ug yutay lamang ang nahibilin. O, tinaw. Klaro sa gibasa sa kaubang ministro. Ang yuta laglagon pinaagi sa tunglo. Masunog, yutay lang ang mahibilin. Naapoy mahibilin di ay. Kinsa na mahibilin? Nabasa ta na ganiha. Ang may timbre sa Dios nga Espiritu Santo. Unsaon mao man nalatin sa Biblia. Igo lang po nato. Kung maingon ta karon nganong gidrive na ninyo mga ministro? Oo. Gidrive na mo na nga mga ministros PBCM. Ngano man tungod sa hinungdan. Ang among stand na amas pagwalis por Santo. Unya matimbrihan man ang tao pinaagis maayong balita sa walis por Santo Episo 1:13 sa unang Pedro 1:12. Di among gipadayag sa ere. Iyon ana nga sistema. So ikapila bang tunglo ang muhimong walay sulod sa yuta, Brad Lloyd? Ikatulo ka ng tunglo, Brad Makarayo. Basahan na to ang unang hubad sa King James Version niya ang pinadaya ginatawag og bugna ug ang Santiago ginatawag og Jacobo. Arita sa bugna kapitulo 11 bersikulo 14. Mingagi ng ikaduha nga tunglo, aniya karon ang ikatulo nga tunglo moabot sa madali.
Busa sa nakasulat sa Biblia ikatulong tunglo day unsa bang tunglong ikatulo muhimong walay sulod umulaglag sa yuta Brad Israel. Mao ka nang gubat brad makarayo, ikatulong gubat. Nya, atong basahon ris nakasulat sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 25, giingon tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala nasayod niini ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang siyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw, klaro nga naa diya nga ikatulong gubat sa kalibutan. Miagi ng unang gubat, ikaduhang gubat sa kalibutan, matubang ta ikatulong gubat ang Third World War. Busa ingon ni ana, ngano nga wala pa na may tabo sukad ato unang gubat ikaduhang gubat dili pa gyud ang gining dakong kasakitan ikatulo tungod kay ang yuta napay sulod. Pero moabot ikatulong gubat sa kalibutan walay sulod ang yuta sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang mahibilin ang mga tao lamang nga may timbre sa Dios di sila nagtang. Brad Jan, unsa ba ang gitanyag sa una arkaman panahon sa tubig? Pero karon unsa ba? Ang una gipadala ang kaluwasan Espiritu Santo ug ang timbre sa Espiritu Santo ug ang pagpangalagad nato sa Espiritu Santo. Unsa ba ang usa gyud nga gitanyag sa Dios nga diha ka moy paagi nga ihatag sa Espiritu Santo nga kana maluwas ang tao sa unsang paagi maluwas ang tao Brad Jan. Ato rong basahon diri sa Job kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon. Ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa tinaw, litra por litra nabasa. Pinaagis kagahom sa espada. Magubat man, goto man, luwason ka. Pinaagis sa kagahom sa espada. Nga, kinsay mo hatag, walay lain. Mao ang Espiritu Santo. Basahon nato nandiri. Abi Brad Rome, basaha ko no, last na sitas. Atong pagabasahon. Unsa o kinsay mo hatag sa pulong gipakasamag espada nga maoy makaluwas sa tao panahon sa gutom ug sa gubat ug sa kamatay. Brad Rome. Ang Espiritu Santo gigana Brad makarayo atong pagbasahon karon kining translasyon Ang sa pulong sa Dios. pulong sa Dios. Episo sa iya kapitulo 6 bersikulo 17. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo. Bisag diyan ang takutob. Pulong sa Dios gipakasamag espada ang naghatag Espiritu Santo mo na to. Gipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan manluluwas tudloan niya ang iyang mga alagad mo nang giingon sa mga butang og ingon man sa mga pulong maoy magamit nimo inig abot naman pag-abot pag-atubang sa katulong gubat sa kalibutan. Paningkamuti lang nga naa ka sa timbre sa Espiritu Santo. Ang timbreng gipasabot para nga ikaw gitiman-an ka na nga luwason sa Dios. Muabot man ikatulong gubat sa kalibutan, paningkamuti nga nangalagad ka. Busa mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Wala naman kami oras among gipanghinaot nga inyong masabtan ang mga kamatuoran nga among gipaabot diha kanidyo. Muabot man ang panahon, ikatulong gubat sa kalibutan, paningkamuti lang nangalagad ka na sa Espiritu Santo. Naa ka sa pag-ampo sa Espiritu Santo o ingon man naa sa timbre sa Espiritu Santo pinaagi sa pagdawat sa giwali nga Espiritu Santo alang sa kaluwasan muabot ang ikatulong gubat sa kalibutan. Panghinauto namo ang inyong matimbang-timbang ang makamaturan aron sa ingon ni ana sa pamasin nga makahukom kamo nga magpasakop sa PBCM sa dili pa muabot ang ikatulong gubat sa kalibutan aron sa ingon ni ana magakauban kita sa pagpangalaga diha sa Espiritu Santo. Wala naman kami oras sa ngalan sa balang magtutudlo Divine Master Tomas Nino Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Kini ang inyong alagad sa kahanginan Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo o guban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Ug kini usab si Brother Lloyd Badera. Ug kiniusab si Brother Robert Jan Maturan ng Piedad. Kinusab si Brother Romira Macamos. Kiniusab si Brother Gisril Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong gabi ka na tong tanan.